Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan ug ang kaluwasan nato sa panglawas batok nining COVID-19 ug sa iyang mga variants. Ato sang iampo padayon ang ato mga benefactors and donors nga padayong nagtabang nato dinhi sa ato mga panginahanglan sa tibuok simbahan. Busa ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug buhi nga Dios, ang imong espiritu maoy naghimo kanamo nga mga anak nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimo og Amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo ug dad-a kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Josue. Gitigom ni Josue ang tanang banay sa Israel didto sa Sikem. Gitawag niya ang mga pangulo, ang mga kadagkuan, ang mga maghuhukom ug ang mga opisyal sa Israel. Ug nanuo sila sa tubangan sa Dios. Giingnan ni Josue ang tanang katawhan. Mao kini ang giingon sa Dios sa Israel. Kaniadto ang mga katigulangan ninyo nagpuyo sa tabok sa suba sa Euphrates ug nagsimba sa laing mga Dios. Usa kanila mao si Tera, amahan ni Abraham ug ni Nahor. Unya gikuha ko si Abraham gikan sa yuta sa tabok sa Euphrates ug gidala ko siya ngadto sa kayutaan sa Kanaan. Gipadaghan ko ang iyang kaliwat. Gihatag ko kaniya si Isaac, ug kang Isaac gihatag ko si Jacob, ug si Esau. Gihatag ko ngadto kang Esau ang kabungturan sa Edomia, apan si Jacob ug ang iyang mga anak nangadto sa Ehipto. Nya gipadala ko si Moises ug si Aaron, ug gihimo ko ang dagkong katalagman sa Ehipto. Ug unya gikuha ko kamo. Gikuha ko sa Ehipto ang inyong mga amahan, ug miabot sila sa dagat nga pula. Gigukod sila sa mga Ehiptohanon, pinaagi sa mga karwahe, ngadto sa kadagatan. Sa dihang mainiton silang miampo kanako, gibutangan ko og kangit-ngit tali kanila ug sa mga Ehiptohanon. Gilumsan ko sa dagat ang mga Ehiptohanon. Nakita ninyo ang gibuhat ko sa Ehipto, ug dugay kamong nagpuyo sa kamingawan. Unya gidala ko kamo sa yuta sa mga Amorihanon nga nagpuyo sa silangan sa Jordan. Nakigubat sila kaninyo ug gipadaog ko kamo. Gipanag-iya ninyo ang ilang yuta ug gilaglag ko sila samtang kamo midasdas. Unya si Balak, anak ni Sifor, hari sa Moab, nakigubat sa Israel. Nagpadala siyag mensahe kang Balaam, anak ni Beor, naghangyo kaniya sa pagtunglo kaninyo.
apan wala kumamati kang Balaam, busa gipanalanginan kamo niya, ug giluwas ko kamo gikan kang Balak. Mitabo kamo sa Jordan, ug miabot kamo sa Jericho. Ang mga tao sa Jericho nakigubat kaninyo, ingon man ang mga Amorihanon, ang mga Perisihanon, ang mga Kanaanhon, ang mga Hitihanon, ang mga Gergasihanon, ang mga Hibihanon, ug ang mga Hibusihanon. Gipadaog ko kamo bato kanila. Gilisang ko ang duha ka haring Amorihanon aron moabog ninyo sila. Aron maabog ninyo sila. Dili kini tinuod sa inyong mga espada, dili kini tungod sa inyong mga espada ug pana. Gihatagan ko kamo giyuta nga dili kamoy nagugmad ug ang mga syudad nga dili kamoy nagtukod. Namuyo kamo didto ug nagkaon sa mga paras ug mga olibo nga dili kamoy nagtanom. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa mga Diyos, kaya ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo sa kaginuuhan, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang iyang gugma hangtod sa kahangturan, nga nagaon na sa iyang katawhan latas sa kamingawan, kaya ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Nga naglaglag sa dagkong mga hari, kaya ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang nagpatay sa gamhanang mga hari, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang iyang gugma hangtod sa kahangturan, ug naghimo sa ilang yuta nga usa ka kabilin, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang kabilin Israel iyang sulugoon, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ug nagpalingkawas kanato gikan sa atong mga kaaway, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Nanging
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Pipila ka Pariseo miduol og misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Sa Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa ni ining bahina sa kasulatan? Sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babae ug miingon, tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kundili usa lamang. Tungod niini kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang mga Pariseo nangutana kaniya, kung mao kana nganong nagtugot man si Moises nga ang bana musulat sa iyang asawa og pahibalo sa pakigbulag ug siya makabulag na kaniya? Sa Jesus mitubag, mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay kamo gahi magulo. Apan dili gayud kini mao sa sinugdan. Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa nga mobulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, makapanapaw kung siya magminyog lain. Ang iyang mga tinun-an miingon kaniya, kung mao kini ang mahitabo tali sa bana ug sa asawa, maayo pagdili na lang magminyo. Sa Jesus mitubag, kining maong pagtulun-an dili alang sa tanan, kundili alang lamang niadtong gihatagan sa Dios niini. Kay may nagkalain-laing mga katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayod makaminyo kay natao nakapudang daan. Ang uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao. Ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawatan ining akong gitudlo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dihay kausa nga bag-o pang na himong Santo Papa ni si Pope Francis. Nga doon na siya'y opinion para sa mga minyo. Nga ingon siya, kung tinud-on gid natog, istriktuhon gid natog, evaluate, murag mga 90% sa atong mga couples karon invalid ang kasal. Invalid ba? Nga naman, tungod kay kung kaslon ka, mahimo lang ng valid basta ang duha ka parties, ang laki o babae, nakasabot gyud nga ang ilang gisudlan dili na gyud bulagon. Pila man kabuk ninyo dinhi ang nakasabot gyud ana. Pagminyo ninyo nga inigsud gid niyo aning human aning kasala, din adyod ko makabulag aning akong bana or akong asawa. Pila man kabuk ninyo, taas ang kamot. Maayo. Ay, daghan daing valid din ng kasal. Nya, kung kulatahon ka, daog-daogon ka, magbisyo ng imong asawa o ang imong bana, nakasabot ka, nga di gyud ka mo buwag. Pila kabuk ninyo ana ang niingon sa imong kaugalingon nga bisag magbisyo pa ning akong asawa o kini akong bana, bisan pagdaog-daogon ko ani, bisan pagkulatahon ko ani maayo, di na jud ko mubuwag. Come on. Honest ha? Honest. Ay, istoryahin ninyo.
Kasagaran gid nato dayog ingon sus dili pa lang tungod sa mga anak. Dili pa lang uwaw. Dili pa lang tungod sa mga tao nga nanambong sa among kasal. Di pa lang yun uwaw. Ano ba? Amo na dito sa Amerika o sa ubang mga nasod nga dato, din aman uwaw nga mag-divorce, divorce na yun. Accepted naman, kaya na may balaod, divorce na yun. Mao na, diri sa panahon ni Jesus, nahimo sa na nilang balaod ang divorce. Pero si Kristo, iyang gibalik. Siya sa mga sinugdanan, ani. Ang Ginoo may naghiusa ninyo. Di man ang bana mo ay nakighiusa lang siyang asawa. Ang Ginoo may naghiusa. Pananghid sa Ginoo. Paminawag unsay mindset sa Ginoo. Unya kay ang Ginoo di ay ang iyang gihiusa kinahanglang dili man buwagon sa tao. Mao na diha. Pero unsa may makabuwag kun magluib. Sa ato karong simbahan kanang word nga pagluib gibutangan na og kondisyon kay na may usahay mo ingon ka nagluib man siya pader buwagan na nako kay nagluib naman dili na mao ang pagluib kinahanglan gasugod before and during marriage kana bang sawap amo maminyo nagluib na siya gitawag deceit ba kanang pangilad ba nya panahon sa inyong kasal nangilad gyapon na siya. Pragod anang imong bana maingon ang saman imo ba ning higugmaon o padre nya tuwa didtoy gipaanakan. Nya wa niya gisulti nimo nga naa siya gipaanakan o iyang gimintin hangtod mo na minyo. Deceit man na. Ang babae sad na ade siya kabit-kabit nga mo'y nagbuhi niya, mo'y nagpa-eskwela niya. Nya ang iyang commitment from time to time kita-kita ta kay bayad na nako sa imong pagpa-eskwela nako. Nya human dayon inig-ingon imo ba ning higugmaon o padre nya tuwa dito iyang pagaduaon kay naa siya utang kabubuton. Deceit na siya. Pwede na siya buwagon. Na siya. Awa mo to na. Kana sang laki nga nakapamabdo sa babae nya ang babae moingon di gay ko nimo pakaslan maghikog yug ko or moingon ba ang amahan ginikanan sa babae di gay nimo pakaslan kailabya ka namo kinsami kailabya ka ay lang yung pagmahay nya igingon dito sa pare imo ba ni anhi bakas imong kabubuton aron pag higugmag pag-unong sa imong asawa o padre nya dito sa imong likod di palang tungod nga namabdos nimo ang buang asa ko pakasalan deceit gyapon na siya. Sa imo bang diri ba nauna mo na makapahimong invalid mo na daghan mang mga taong naingon ana mo butan na dinhi sa atong parokya og naay mo duol nako pader magpakasal ni unsa man no say rason mabdos na manggod pader unyag dili pa ni mabdos mo pakasal ka dili pa gid unta pader adi ta mo kaslon anaon na ako pagsulti nganong magpakasal mo tungod kay mabdos na siya nga pwede ra man ginagdili pakaslan usa basig napugos lang ka ana ug maunay kasagaran karong rason nga gusto silang mag annulment kay na man tay declaration of nullity sa simbahan ang atong simbahan na ay gitugot nga declaration of nullity unsa may kalainan ana sa divorce. Kaya ba mo, what is the difference between divorce and declaration of nullity? Mo kibaw no? Mo parehata. Di ay kamao ko ana kay canon lawyer gud ko ni eskwela gud canon law. Ang kalainan, ang divorce valid ang marriage unya gi-invalidate due to legal matters or basis. So, gi-invalidate due to legal or whatever case. Pero, valid ang marriage. Ang annulment, ang declaration of nullity, gideklarar lang sa simbahan nga ang maong kaminyoon dipiktuso gikan pa sa sinugdanan. Murabag, later on, gideclare lang sa simbahan, gitabangan lang sa simbahan
nga madeklarar, mapruibahan nga kining inyong kaminyoon invalid ni tungod kay ang consent sa matag usa dili tinaw, dili sincere. Ana. Mao na siya. Tutok mo muna ko. Unya sayo na siya dili. Angayan bang makigbuwag o dili? Bisagi daog-daog da ka, di gyapon ka makigbuwag. Nyawa masad mo'y anak. Saman makigbuwag dili. Gamay kay ni tubag. Dili. Dili gyud. Kay nganoan, pagkanindot anang makatuman ka sa imong saad sa Ginoo, malipay man kita matuman nato atong saad sa tong isig katawo, unsa da ka ang imong saad sa Ginoo matuman nimo, kanindot ana. Ako kung mamatay ko isip pare nya wa gyud ko panagsara nya makatuman jud ko ana. Kalipay ana. So gusto kang malipay, gusto kang mahimong na kay sense of fulfillment sa imong kinabuhi, be honest to your promises or to your commitment to God. Kana ba yang kaminyoon? Commitment ba yan nimo sa Ginoo? Kaning akong pagkapari, pagpa-ordain ako, commitment ba na ako sa Ginoo? Kung ako ning matuman, pagkanindot ana. Ingka wa naman siya mutuman padir. Wa naman. Unsa pa may rason nga mupadayon kung wa naman na siya mutuman? Ay, ayaw na diya pagbase. Buangon na siya. Ikaw di man ka buangon. Paduong ato Ginoo. Nana. Nya. Saman, ganahan mong mutuman sa inyong saad sa Ginoo. Maayo. Nabi tayo pipila nga mo pledge nato dire sa ilan. Pledge ko pa der kay muhatag ko nya nag-abot na sa panahon maingon din sus pa der pasaylo agyog ko kay naglisod man ko kay di ang may problemang niabot. Magsigig pangayog pasaylo kay murag laay bitaw kanang sakit bitaw murag sense of failure nga ni saad ka nya di nimo matuman. Nya moingon ra ko ay okay ra gyud kaayo kay pwede ra gyud na next time take your time. Aron gyud makadonate take your time. Adi mo anak ganahan nga tagaan gyud mong chance. Mo na diri sa unang pagbasa gihisgutan diri ni Josue ang nanghitabo sa mga Israelita. Nya unsa may hinungdan ani nganong gitabangan man gid sila gikan pang Abraham hangtod na lang abot sila dito kay ang Ginoo di gyud mag-usab-usab sa iyang gisaad. Basta ang Ginoo gani mo saad, tumanon gina niya. Bahala nag maging sino ka man, tumanon gina niya. Di gyud mag-usab-usab iyang saad. Nya kita nga gitagaas Ginoo aning gitawag og sana faithfulness, iyang kamaunongon. Unsa mo siya itong isukli niya nga maunongon man siya nga Ginoo, magluib dita niya. Dili, muunong sa da. Nya bulahan kay nang taong muunong mo na ang pahinomdom nato sa tubag nato sa Salmo nga ang Ginoo sa to, ang iyang gugma Hangtod sa kahangturan. hangtod sa kahangturan. Nya kay ang iyang gugma hangtod mas kahangturan, pasabot kining gugma ha dili magsigig usab-usab. Ang iyang kaluoy o gugma dili mag-usab-usab. Unya aron o ikaw mubiya ka sa iyang kaluoy o gugma nga dili mag-usab-usab, di na ka makapahimos ni ana. Di na kita kapahimos. Nga naman, tungod kay nibuwag naman ka, permanente siya. Brago na nang kita mo anang kanang anak ba sa kanabang mga lumber ba, di ba naam na sila kanang gabas nga steady ra ng gabasa pero gasigi siya tuyok pero naara siya diha ba unsa may buhaton aron ang kahoy magabas niya ipasok nimo ang kahoy ngadto ana unyag dili to nimo ipasok ngadto dili nimo iduol atong gabas nga nagsigig ana sigig tuyok makuan tong kahoy matabas to siya. Dili. Pero ang gabas to permanente. Parehar sa gud aning atong kurente.
Kanang switch, unsa may naa diha sa ilawom sa switch. Kibaw mo? Wa mo kibaw. Ako di man sa ko electrician. Wa sa ko kibaw ana. Pero nganong inig-ana nimo, inig-on nimo musiga man, inig balik sa nimo speakers mapawong man. Kay naa diha ang connection o disconnection. Inig-ari nimo sa zero, ang katong ilang isig ka wire din ato mag-abot kay naay mo kuan ato mo buwag ato, pero inig on nimo dunay metal nga motakdo ato nilang duha mo nang musiga. Pasabot bisan pag ang gugmas Ginoo permanente, basta kita mo biya ta niya, patay kita. Mao ni rong atong COVID. Mo na sige na kog balik-balik din mubiya gyud kas Ginoo, patay gyud ka. Nalitan ikaw asawa, magyaw-yaw ka sa imong bana, connected pa kas Ginoo o nibiya na? Sige, tubag. Nibiya. O tanawa inyo mga naong inigyaw-yaw nimo. Yawan on. Yawan on. Nyag inig uli sa imong bana gikan sa iyang kabit, magsigira kag ingong I love you. Nibiya kas Ginoo o connected? O tanawang naong nimo inigingon nimong I love you. Sayag nya gaan imong dughan, di ba? Usay magtuo imong luha pero gaan imong dughan. Di ba mo mutuo? Kung magsigi kag pangasaba ng imong anak, unsa man ka, connected sa Ginoo ni biya. O tanawang naong sa imong anak imong ikasab-an, mura sa giyawa, kusmod kayo. Nya ang imo sang naong kusmod. Nya magsige kag ingos imong anak, I love you dong, day. Na napamodihay load sa wifi. Kay ugwa na ako mong loadan. Ang sa may bation sa imong anak. Oy sus, ang katawa na abot diri magsige pa naghinunghungay silang doon. Nice kiss mama, oh nice kiss tang. Kadas papa bati nagbatasan, KJ kaayo. Igabot sa inyong papa, may sa dong naamoy snacks diha. Day, palitan ta mo snacks. Hala, nausab lagi tong yawa ato. Ana. Kana bang mura ba silang malipay ba? Ngano man? Kay na-connected mas Ginoo, wa man mabuwag. Nya ko nang pare magsige ingon pamalit na mog slot. Nya di jud ka mo palit. Connected ka o nabiya? Ito ba kusga? Ano ba sige tag-announce? Oh, dana nanghali na ning atong slot, daghan pa kay atong slot. Ana, nya ikaw mapalingog-lingog lang jud ka. Sige, slot sige slot. Ya, mga lawat lang mi, dili mi anang slot. Unsa man ka na connected ka o nabuwag? Awa sa kibawa na on sa koms Ginoo. Depende na sa Ginoo. Pero basta niingon ang Ginoo, pag higugma ay kamo. Nya nahigugma gani ka, muhatag man gyud ka. Nya sige tag-announce dinhi, wa man ka muhatag. Ni sato pa, wa ka connected. Pero pasalamat nga daghan na kayong na-connected karon. O dako na bitag halin karon nagmisa maron dito sa Kapilinha siguro. Karon kay every 13 ba na of the month. So ang atong halin ni abot na biyag 583 slots. Oh, daghan na kayo. Pero ubay-ubay pa nahibilin. Pero di na 29,000, 28,917. Us-us na. Oh, sunod semana ani huigo sa nigpabalit. Kamo mausab sa nang inyong desisyon. Mamalit sad mo, ahawa na. Horot dayon ni sunod semana. Kadaghang taos kalibutan. So mga igsoon kani siya nahitabo di tungod kay daghan ang gustong ma-connected. Kay ang mahal nga birhen very very close and perfectly connected to God. Mao na nga kun mo pahiuyon tas ilang mga plano connected tas Ginoo. Ug ang connected sa Ginoo kanunay gyud nga malinawon, malipayon og kontentos kinabuhi. Kanang makaingon ka wala ka nang hahanapin pa. Did-agid ta mahadlok aning ni ang mga COVID kanang kamatayon tam hadlok oy bisag magdungan patarong tanan og kamatay okay ra gyud kayo basta connected tas Ginoo. Bika mo ron sugot mo dungan ta tanan. Sugot kisay mo sugot tas kamot aron maguna.
So nagini isa sa una lang oro dito pader. Bahala ka diyan na imong kuyog mo nang imong slat-slat diha. Bahala na ka diha. Bahala na sa sunan gana. Mauna ko ngadto sa langit. Magsige lang kog tan-aw ninyo dinhi nga sige hag atake siyawa. Maingon ako da ngano bitang wa mo mamatay tan-awa di ba hapit na mo maimpierno. Bitaw kung kanus aman ihatag sa Ginoo ang pagsulod sa langit. Congratulations. Og di sad ihatag karon ato pa padayon na connected niya every day. Og mao na ang nindot nga matod pa ni Kristo ang kabubuton Dios Ginoo mo isunda dili ang inyo. Kay pag ingong Pedro may pagdi magbinyo. Sana ang mangyapoy kabubuton sa Ginoo nganong dili ka kaminyo. Kana sa isunda kay basig minyoonon gyud ka nya di ka magminyo. Prabitan ako sa una, sige magkumpaning kamot katulog ko ato ga plano-plano magminyo sa mga tulosad ka babae. Mga gwapam gani kay to, buutan pag yun. Sayang ka istanan. Karon sige na lang tag-atubang ning puol na joke. Kay mas puolon dato. Pero nganong wa man to madayon? Kay sa akong pagsigi yung pamalandong, edad kog 30, malandong kog maayo, kusog man gyud kaayo ang diktar nga musud sa seminaryo mo to 31 akong edad, sud gyud kog seminaryo. Wa ako nagminyo o tanawa. Abot gyud ko dinhi San Vicente. Anya nagmahay mong naabot ko dire. Kamu, magmahay. Sige, nindog na ta. Mga igsoon, ang atong Ginoong Dios kanunay nga mainitong naminaw og naghatag sa atong mga panginahanglan. Busa malaumon kitang moingon, amahan dungga kami. Amahan dungga kami. Alang sa tibok simbahan sa Dios, nga magmaunungon siya sa mga pagtulunaan ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa kahiusahan o pagsinabtanay sa mga naghupot o katungdanan publiko, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sang manag-alagad sa mga masakiton o gubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga taganunta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang kanila nga nag-una kanato diha sa pagtuo, nga maangkon na nila ang ganti sa ilang mga maayong buhat, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. O Dios, sa imong kaluoy ug gugma, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy dias gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Receive the gifts we bring to you. Bounty of the earth, receive anew. Take and bless the work of our hands. Receive these gifts at your command. Sun and moon and earth and wind and rain, all the worlds contained in every grain, all the toil and dreams of humankind. Oh, we bring us bread and wine. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan maghahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan ug himua kini nga sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niining adto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nga naha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahulog ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaausab kanina. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang nga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Let me walk with you as we journey through this life, searching for each meaning as each moment passes by. Let the hands of time be like footprints in the sand as I carry you from the dawn to the setting sun. With just one hand we can travel far together. One life sharing in love. I will hold you forever. Yes, I love you with all my life. Magampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala ug magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya.
Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas og panalipdi usab sila nga nag-alima kanila og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kaluoy nga Diosnon. Diosnong kaluoy. Pero ihatag ra niya kung kita usab muunong gyud sa atong commitment ilabi na gyud diha sa kaminyoon. So sa makausap pa atong pasalamatan ang Ginoo kay nahalina na ta og 583 slots nya 28,917 na lang ang kuwang. Daghana pas kuwang. Pakpak sa Ginoo. Salamat. Layo pa man sang birthday Mama Mary, di ba? Siya haros ano, di ni mahurot. Sa inyo na mahurot ni dili no. Naidili nga ang mga taong nahigugmang Mama Mary kusog man kayo manghatag para sa kaayuhan sa simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.